Adlaw nga Lunes karod mga kaigsuunan, petsa 29 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 8, bersikulo 5 ngadto sa 11. Sa pagsulod ni Jesus sa Capernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan sa kasundaluhang Romanhon nga nagpakiloy. Sir, ang akong sulugoon atua sa akong balay naghigda, dili makalihok ug nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, muadto ako ug ayuhon ko siya. Ang opisyal mitubag, ayaw lang pag-adto sir, kay dili ako angay nga mupadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang ug mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawong mga opisyal ug aduna ako'y sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ako ang usa kanila sa paglakaw, mulakaw siya, ug kung tawgon nako ang usa, muduol siya, ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat sa bisan unsa, mutuman siya. Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya. Sultihan ko kamo, nga bisan dinhi sa Israel, wala pa ako'y nakitang tao nga dunay pagtuo nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan, ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.